Pasalamat mo ni Agaon Ipoy. Nagpadao siya og $100. Naa siya sa San Francisco, California. Salamat kay Agaon. Daghan kay salamat Agaon Ipoy ha. Dako ang nagtabang sa mua. Kay dili na mi magpatakag panghuam. Oh, dako kay salamat Agaon Ipoy. Kay di naging mempas mo kay dako na kayo. Allergy ra ba ko ani? Ano ha? Allergy ko ani. Oh, palit tagkuan. Palit ta kaldero mga Agaon. Ikaw kay buslot na kuan poros. Kani? Kani? Pangkuan ra, kanon. Ano ito na ba? Kanon? Oh, kanon. Kana kawa. Kana. Apili sa kan kuan ng plansa ba? Oh. Kay plansa na ang kin. Kana. Kana. Bili mo sundang. Kamu sundang? Sa luwag. Saan? Ya, pagpili mo sa isuon. Pamili lang. Kuha nito. Plato. Plato, amigo. Pili ka mo. Bo, na po lang. Oh. Bo. Oh, pagpili maga para kapihanan ga. Ang kanan lang kay dako. Kare? Pila ka mo? Tapo. Suon mo sad mo Napo dito. Eh buta abila nito no ha. Dili ba naguro. Una ko ba. Butang tama. Tumay pa mo pala tag bay largo kuan doon. Huwag sa sipuhoy. Bay, nanate bay. Ha? Balde. Oh, balde. Kita balde. Balde lebador. Pili mo balde lebador. Kana. Syar menghuam gyapon ta. Ha? Ito. Ko mag overnight. Overnight. Overnight tibok adlaw. Da nagsako eh. Eh, dati. Dali ba? Da nagsako. Terus nga kay para. Bono tong payon. Komigo. Ani, silanan bugas na to. Aga. Oh, silanan bugas. Silam na kabok. Sa ibay tupit sa. Testingan na to. Gusto nga nog. Ugsod og una po ka kuan kulapo. Barang ba? Ako kay tambay. Tara ay dako. Sama. Sabi mo yan, anda po ulit tao din eh. Subako lumboy. Sabako lumboy. Kung ay tao akong kuhan. Wala tayo sin. Usam deka. Bila dek. Dito ka dito sa tinuod. Sila ka largo. Kuhan na gaon? Shout out lang sa Joby Store. Joby Store agaon, shout out. Tambungon. Tambungon. Gusto niya rasudan. Isda nga tulingan kaya magsugba. Isda tulingan. Dako kayo? Ito katingin na ba? Hindi. Sana, bilang na kilot eh. O ka na. Kana. Bili pong nito kana. O ka na mga gown. Adto namin kaya abot ito kaya magluto yung sugod ba. Yan. Kuha sa tong kaldero, gitak-angan naman na, ano mo kuha sa to kay butang to dire, kay pakita na to atong pampaletron ba. Ay kamuta. Kuha gis buang makin. Kuha gis buang. Bo. Eh, bayar nito ko bayar ng gum. Mo na ini sponsor og kapaliton ko na mo og mga gamit. Mga gamit. Baso, plato, kutsara. Ala kayahay naman nato gis. Ataligon na di nga buak yan. Bisa bagi labay-labay ni ana ba? Sa plato. Ana ra. Pasalamat sa nag-sponsor ni dako na kini kalipay para sa mua. Dili na mi mang humhuam. Goy pamalit niyo deh. Baso. Baso. Sudaran sa taho sa kuan. Amo sudah bugas. Tanganan sa bugas. Sundang. Sundang martilyo. Rapukpuk so Kaldero. Mapagana ikon gamit ang kaldero. Balde, lebador, balde. kawa. Ang total ato 3810. Nya niingon ri ang nagpada nga pagkanon ko ng muglami ang gipili ni Marjon. Burger. Burger
og pizza og katungkuan. Nagpalit pa kimig tulingan, ilawag na mo sa iring. Pila na nabayaran nimo? Darang iring na mo ay. O sa nila ma? Bugkanon. Ah, bugkanon. Bukanon di ay. Nagpalit mig Bugo. bukanon. Buangon, bukanon. Sa kabaka unsay ko na. Kasi lagi maglami. Pasalamat mo ni Agaon Ipoy. Nagpada ako siya og Ipoy na tayo. $100. Naa siya sa San Francisco, California. Salamat kay Agawad. Daghan kay salamat agaon ipoy ha. Dako ang nagtabang sa mua. Kay dili na mi magpatakag panghuwam. Oh, dako kay salamat Agawad Ipoy. Kay di naging mempas mo kay dako na kayo. Daghang kay salamat sa imong sponsor Agawad Ipoy. Daghang kay salamat tam. And thank you very much. Konjud sulit nga Agaon. Munay solid. Ningo siya nga ay saba pero ato gyapon gisaba kay Ah. Badako matag pasalamat niya. Oh, ngayon gi kuan ang tani. Grabe na nagsudlan na sa plato migo na ko la. Oh. Tindi ha. Ay daghan ka na to gamit ay. O ka na mga agaon. Sugo na kog luto. Limpyo. Aw limpyo dai. Allergy ra ba ko ani? Allergy ko ani. Ah, dito pa simot. Ay. Pero man nagduyan pa. Ini kebalo. O ka na mga agaon. Tangan na naglamas ni bro. Lamun kayo ka ora to ba? Kung tani ngagaw na kugon. Kita para butam kaon. Ano na basta. Basta kita ra. Nara humot. Suta. Oh, kilaw na to. Yan sa nila kita. Pinana pa siya. Anita maghiwas buko-buko. Bulan ba koy? O ka na mga agaon. Itakaan tabi. Grabe pagbukatas na po kilo eh. Di pa hera kitap. Mga agaon. It's time to eat na. Iting na mga gaon, iting. Magkuha sa tasakwan. Ikot. Mga agaon. Pabuto ng butas lubot ay. Agaon. Una. It's ready to eat na. Pinaksitay na. Gawin poy. Ngaon na ta. Hindi gusto. Pwede na yan. Paglaksi ay na nabi. Duha kayo na. I love pinag kid. Ina hapon ni. Hilaw gid ay. Sanaga mo naman palapit eh. Silaw na gitagkuan pre. Dako na sila. Bro, sudah berkaron pagitaan ni kapalit aning mananapa. Sige pre, tabagak. Baratohon eh. Labihong inom. Mala. Yang ipon na pa ni no. Hmm? Yang ipon na. Angol man. Manak. Pila ko hina sa taon. Maduk mang tawa kay. Namay namusi nagsugod. Ano? Kaya. Lawyer na naglaway yung taon terus sa katao. Saka. Dim na sa pagtulingan ron. Okay mga tol. Mga tol bisa ni. Daw. Rumay mo luto. Bili asa o eh. Lingo eh.
Paka na. Sigundaan man. Di lang ganahan mga ano yung isda. Ilang gusto bula. Kana bake, kanang mga bratohon. No. Munda man. Yun. Munda ka. Wow. Wow, maanad, no? Hindi maanad ah. Mga gaw, ledik na. Wow! Nice. O shout out ko dani ipoy nga katong gitagan may kwarta taon para sa among nga gamit o katong sa isda. Og daghang kayong salamat agaw ni Boy. So shout out lang ko ni Janjan Martisano, Rustia, Barsero, Janalyn og Jed Calvin, Tanida Alcan og Brian Monterde Casio og si Bay Magdadaro Kent. Og shout out ko ni Ninya Orke. Shout ni Valerie Likigan, Ki Likigan og Imitilyur. Shout out kon Cindy Arnado og Eden Arnado from Tabugon. Aw. Shoutout ko ni Timilin Maglasang ug ni Linjan Maglasang. Shoutout kong Limar Mamax from Bugo Argao. O shout out ko da Torne Melvin Mescala og kat Aisa Minteroyo. Shout out. Og shout out lang ko ni Aline Justin Brigole Banday og ni Jonah Fuentes. Shoutout ko sa akong iyan si Marianita Bilocora. Shout out. Shoutout sa itong mga sharer. Fall Ginat Nalig. Shout out. Rose Rondina Gomez. Shout out. Ayan Toy Pascual. Shout out. James Gilbert. Shout out. Ribuyas Roel. Shout out. Kelly Bibs Bahian. Shout out. Roeloy Canonio. Shout out. Joseph Giliena. Shout out. Elisar Hestupa. Shout out. Juan Marcos Morial Loquinario. Shout out. Jeep Tayong. Shout out. Gladys Jean Hesulga Perez. Shout out. Giancarlo Orsal. Shout out. Mark Caballero. Shout out. Christian Lee. Shout out. Christine Colatario. Shout out. Justin Atan Aguilio. Shout out. Dinsil B. Dayanan. Shout out. Noel Lingkitan. Shout out. Dong Lags Dabalos Impas. Shout out. Konsing Sitinta. Shout out. Jan Sala. Shout out. Liam Iman. Shout out. Mark Jan Olinyol Bonhok. Shout out. Dandel Daroy. Shout out. Alegris Stephen. Shout out. Analord Pasumala. Shout out. Remark Abueva. Shout out. Sonny Boy Hosico. Shout out. Herbert Morte. Shout out. Stephen Vizcala. Shout out. Dian Mendoza Piapi. Shout out. Kinso Kabatingan. Shout out. Jonathan Ray Riverial. Shout out. RB Arqueza. Shout out. Gerald Darman. Shout out. O sa wa pa ma shout out ya. Comment lang bugot ro. Diya sa mo kay dire sa me.